Tulo ka dagkong kalihukan alang sa mga sektor sa edukasyon, panglawas ug ekonomiya ang gitambungan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Sugbo ni Lunes, Marso 16, 2026. Unang mibisita sa iyo sa buntag ang presidente sa Marcelo B. Fernan Pulambato Elementary School sa Dakbayan sa Bugo alang sa turnover ug inspection sa ilang Learning Continuity Space kun LCS. Ang LCS usa ka pasilidad nga gidisenyo aron masiguro ang pagpadayon sa pagkat-on sa mga estudyante taliwa sa mga kalamidad sama sa bagyo ug linog. Kahinumduman nga ang Bugo City mao ang epicenter sa 6.9 magnitude nga linog sa miaging tuig nga miresulta sa kadaot sa mga Pinoy-anan lakip na mga tunghaan. Giubanan si Marcos ni Department of Education Secretary Sani Angara ug Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro. Atul sab sa mong kalihukan, gi-roll out ang Yakap at Kalinga Caravan nga may tanyag og libreng primary health care and essential services sa mga tinun-an, magtutudlo ug mga residente sa dapit. Samtang gikan sa Bugo, milahos ang presidente sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kun asa nangu siya sa unveiling sa marker aron opisyal nga inagurahan ang Mactan Expo sa Mactan New Town. Usa kini ka standalone convention center alang sa major events. Lakip na ang Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN. Pinapalakas natin ang turismo sa Cebu dito sa pagbukas nitong Mactan Expo. Our tourism industry is now under a great deal of pressure dahil sa mga nangyayari. Alongside that, our infrastructure must continue to improve so that every visitor's experience becomes smoother, more memorable. Labing uwahing gitambungan sa presidente ang mass oath-taking sa 3,325 ka newly promoted teachers ug school heads sa 44 ka lungsod sa probinsya sa Sugbo. Sagad nila, pila na kadekada nga nagserbisyo, apan karon pa lang na-promote. 32 years na in service this coming September 2026. So blessed, truly blessed. Kunya, grabe nga happiness nga at last nga recognize ra gyud ang among hard work as a public school teacher. Yeah, before grabe sa nang struggle sa kanang pagpa-promote bisa you are qualified upon the item is very limited. Unlike karon aning gitawag nga ECP. Atol siyang pakigpong, gipasidunggan o gipasalamatan sa presidente ang dakong tampo sa mga magtutudlo sa nasod. Lakip na ang ilang sakripisyo sa ilang pagserbisyo. Marami sa inyo ang naglaan ng buong buhay sa pagtuturo. Gumigising ng madaling araw, natutulog ng hating gabi upang turuan, gabayan at hubugin ang kabataang Pilipino. Bukod pa riyan, kayo rin ang inaasahan ng gobyerno upang tumulong sa mga programa, sa mga activities tulad ng eleksyon, programa sa kalusugan, marami pang iba. Para sa inyo, ang pagiging guro ay hindi trabaho. Ito ay bokasyon, isang sagradong tungkulin para sa inyo. Kaya't nakakaiba talaga ang teacher sa ibang klaseng trabaho, sa ibang klaseng public servant. Kini si Angelica Faisanyal alang sa MyTV, Cebu.